Ako si Charlita Ayumatakin, Ayuma sa dalaga pa. Ako nagdako gyud ko sa puder na sa NPA. Edad ko 13 anyos, gihimo na ko nilang usa ka literacy kung dinhi pa kanang mga maestra. Nya dangtan ko duha ka tuig sa literacy. Pag edad na ako 16 anyos, gikuha na ko isip usa ka full-timers. Kaya sa literacy pa full-timers sa barangay Raman. Pag edad na ako 16 anyos, ni full-time ko, isip usa ka medical. Apprentice pa ko adtong panahon na. Diretso gyud ko adtong 1991 gubat nam dinhi. Mapoy akong pag full-time, gidala ko nila sa bukid sa Salay. Gitrain ko isip usa ka medical. Naka-experience diretso ko sa mga kauban ng mga hukbo nga nangasamdan sa bomba dinhi sa Tora-Tora. Didto gidala ako usa sa ko sa gipaatiman kay kanang kuan man kanang gi-practice pa ko. Ako gigipa atiman nila sa mga samaron. Hangtod nga sa pagdangat og duha ka bulan kaya na nako ang pag-atiman sa mga samaron, dili ko mahadlok. Bisag unsa kadagko pa nga samad na ba kanang murag easy ra kay sa ako nga ang pagtambal kay gipatuhop man sa amo sa prinsipyo namo nga kinahanglan nga tambalan gyud tabangon ang kinsa ang nagkinahanglan ang mga kauban nga masamdan kinahanglan nga atiman kay dili man mo madala sa syudad kay na may mga sundalo nga nagbasi-basi sa highway. Kami ra nagtambal dito dadon sa Lasang, Taguan. Ang medical mo gi-authorize nga mo atiman sa samaron katungod sad niya nga motago nga dili sapon sa mga sundalo. So ano yung pag-style sa pamalit og tambal? Kami na ang mo kuan gyud mismo ay mag-disguise man sad mi dili man may mahibalan, di man may edan. Kanang wala mi dalang armas nga mulugsong sa ubos. Kami mismo, ako lang gid sa akong kaugalingon naka-experience ko na nga kami mismo madto sa Cagayan diretso sa mga botika. Mopalit mig mga tambal, mga hima namo sa para pagpanambal. Asa pagkuha og mga funds para sa amin ko? Source of funds. Wala na sad mi ako lang wala na ko nakibaluan na sa source mo asa kay adtong panahon na ang kuan gyud ang leader sa 4B kato pa man si Rida. Diretso raman may tagaan sa financial. Gikan na sa iya ha. Pero sa una sa lanta, doon na ka nakabatid niya, panguha sila kuan diri. Murag buhis lugar sa mga tao. Di naaman na normal man na sa NPA nga naman ginay piso-piso na financial. Sa mga presidente. Piso do 5 inana naman gina bulan-bulan. Kada bulan. Kanya kana sang Sa mga dagko kuan. pero sa syudad wala na minakabalan kay kasagaran gid ang source nila sa kuan man. Sa syudad kay inani mga bukid baya gamay ra bay ang ilang kitaon na nasa kuan. Dili ba na maka-afford but particular lang sa mga tambal. Mga thousand man baya nang ipamalit sa tambal kay mga mahal baya. Mga dextrose lang daan, mga antibiotic mahal na kay na siya. Tapos asa rin yung kasagara sa enkwentro kung na masamdan. Asa gid na siya kadalon sa grupo. Sa kami lang gid sa ako na kasi natian. Dito ra ginamot taguan sa bukid sa Lasang. Ito niya tambalan. Dito ra gid. Ito na siya balay. Maghimo gud mig tulda. Tundara. Hindi mo may tulda dito ra ati manon hangtod nga mamayon kung doon ay mga hulga sa sundalo so hulga sa seguridad kami na bahala pagbalhin kung asa ang safety nga lugar. Tapos kuan mo. Unsa may ibang reason nga surrender mo ka? Kuan pag edad na ako 20 ay edad ko 18 anyos nakauyab ko. Gitugutan ko sa partido nga pwede na akong manguyab. Tapos mga duha ka tuig na nagminyo na mi sa akong uyab. Pag minyo na nako nagsabot-sabot mi sa akong bana nga kung didto ra mi magpabilin dili na makahatag sa among mga anak ang man gihapon na sa NPA ang propaganda nga makahatag kag kanang hustong kaugmaon sa imong mga anak kanang edukasyon kanang panglawas pang sinina inana
nya nutrition. Kung dito rami, dili naman na mahatag kay ako lang sa akong bahin tinuod doon ako kahibalo didto. Pero nagdako ko nga wala gid ko nakatunog og eskwelahan sa dinhi sa ubos. Nakahibalo ko, naka-eskwela ko pero dito sa NPA nga sa revolutionaryong edukasyon inana. So, may style yun sa pagtudlo. Siyempre di ang kuan kining Pagsulat na ba? basa sulat unya kasagaran gid ang isilsil gid sa imong utok nga ang sayop gid ang gobyerno inana ang anging subayon nga kanang makig-away ka sa gobyerno na kay didto mo kanang man sila nga tinuod man ko bisag unsa imong kurso makuha nimo didto mo yung kang gusto kang magmaestra maka-maestra ka diretso may kang gusto kang magdoktora maka-doktora ka diretso kay sa pagtuon sa practical na diretso. Pero lahi baya kay palitan ka ng kung dili na gid nimo kaya ang pagdagandagan sa bukid, mo surrender man gyud ka. Dili man nimo gahapon magamit pag dinhi na ka sa ubos dinhi na ka sa gobyerno. Dili man ka makatrabaho nga diretso ka maka-apply og trabaho kay do na kay diploma lahi man didto og dinhi. Munang nakadesisyon mi sa kong bana nga mo surrender gyud mi nga wala pa may mga anak aron maka pa-eskwela mi sa among anak kay gikuhaan man magbasihanan sa among kaugalingon mismo nga wala mi nakatunog og eskwelahan. So, unsa na may mo kusumti karon? Karon nga na ka diri sa lantad yun. Dako gyud kalahian karon nga nana dinhi kay pwede naman kang karon lang nana among mga anak nag-eskwela na nagtungha dinhi pa sa elementary noon pero do naman gid may panglantaw nga makahuman gid among mga anak sa pag-eskwela. Then usa pa ang ako gid sad ang mga sundalo sa pagkakaroon nga gibalikan ang lantad sa paabot sa 2004 dako gyud katabang kay tinuod man nga adtong miyagi nga gihawaan na din sa NIB maskin kapgo wala na detachment ang mga NPA nibalik man gid dinhi sa lantad. So, unsa may mo So, gusto nga galingon? ako yung sa ako lang kagalingon nga gusto gina ako nga magpabiling gid ang sundalo para mapadayon ang kalinaw sa lantad o padayon sa ang mga project labi na ang eskwelahan nga dili na bitaw mawala nga makapa-eskwela gid ang dili lang kami kundi ang tanan nga nagpuyo sa lantad makapa-eskwela sa ilang anak kay sala naman nila kung di nila ipa-eskwela ilang anak nga naaman gid mismo ang eskwela